Mga kaigsunan ko kang Kristo, it doesn't mean nga nagbuhat ta og maayo, kita matarong ang tawo, or sure na kita nga makasulod didto sa gingharian sa Dios. Kay ang sukaranan sa pagkamaayo, makita diha sa atong pagtabang sa mga nagkinahanglan nga kinasingkasing gayod. Dili la pagtabang, kung dili dunay kauban, kinasingkasing gayod. Diha sa atong unang pagbasa sa basahon ni Propeta Ezekiel, gipakita kanato kung unsa kamaayo ang atong Ginoo. Pinaagi sa larawan sa maayong magbalantay. Gingon dinhi nga kung kita mawala, kung kita mahisalaag, kung kita masakitan, kung kita dunay mga nabuhat nga dili maayo, dili kita kinahanglan mahadlok. Kaya ang atong Ginoo mangita kanato ug maghulat kanato sa atong pagbalik. Iya gayud kita pangitaon. Tungod kay sa mata sa Dios, kita nga tanan bililhon. Kita nga tanan importante sa iyaha. That's why iya gayud kitang pangitaon. In our gospel, we heard nga ang anak sa tawo nga mao ang hari, ang atong Ginoo, ingon mulingkod sa iyang trono ug iyang tigumon ang tanan nga mga tawo ug bahinon. Iyang tigumon ang tanan nga mga tawo ug iyang bahinon. Dunay tutulo nga importante nga leksyon ang atong mga pagbasa labi na gyud ang atong ebanghelyo. Ang una, mga kaigsuonan ko kang Kristo, gipahinumduman kita nga tanan nga time will come, there will be sorting, pagbahin. Iyang bahinon kuno adtong mga karnero, iyang ibutang sa iyang tuo, ug adtong mga kambing, iyang ibutang sa iyang wala. Ug kabalo man nga tanan nga ang kambing, it represents the hard-headed person. Adtong mga gahig ulo. Apan kining karnero, they represent kadtong mga meek and humble of heart. Every choice we make involves separation. O ang pangutana karon, ang separation naghatag ba o kinabuhi or nagkuha kinabuhi? Kung ang separation naghatag og kinabuhi, it means maayo. Apan kung ang separation nagkuha og kinabuhi, but sigon dili na siya maayo. Ang sorting, ang pagbahin-bahin nga giingon dinhi sa atong ebanghelyo nakadepende sa atong mga binuhatan. Nakadepende sa atong mga binuhatan. Karon ang pangutana, asa man naton gusto mahiuban? Didto ba sa mga karnero or didto sa mga kambing? Ang pangduha na mensahe is this, na time will come, there will be some rewards. Kung atong ibutang sa atong simple nga kahimtang, moabot gayud ang time, labi na kayong karong tiabot ang Christmas, ang uban makadawat og bonus, mga bonuses. Og kinsa man adtong makadawat og bonus? Kadtong mga empleyado. Pero adtong mga tambay, wala gyud madawat nga bonus. Kaya naman, tambay man sila, dili man sila nagtrabaho. Now, atong ibutang sa sitwasyon, konteksto sa atong ebanghelyo. Kinsa man ang makadawat og reward?
adtong mga tawo nga nagbuhat og maayo nga kinasing-kasing gayon. Dili man ta pwede mo expect og reward kung kita nagtunganga lang. Dili ta pwede mag-expect og reward kung kita walay gibuhat. Kay ang reward ihatag la didto sa mga tawo nga mga deserving ni ana. And klaro kaayo diha sa atong ebanghelyo, mga kaigsuonan ko kang Kristo, na kita nga tanan makapadayon lamang pagbuhat og maayo diha sa aton tagsa-tagsa nga kinabuhi if we accept Jesus as our King. Apan kung dili naton dawaton si Jesus diha sa aton tagsa-tagsa kinabuhi, dili kita maglahutay pagbuhat og maayo. Kita mapulan pagbuhat og maayo. Kay ang atong rason, kay ako tawo lamang. Apan kung naa sa atong kasing-kasing kinabuhi ang atong Ginoong Hesukristo, sure gayud ta nga kita maglahutay og pagbuhat og maayo na dunay paghigugma. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, klaro kaayo ang giingon dinhi sa atong ebanghelyo. Ang tagaan og reward adtong mga tawo nga nagbuhat og maayo. Aton pagani na dungog adtong mga karnero sa iyang tuo or adtong mga tawo nga nakadawat og reward nangutana kang Hesus, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom ka ug unya gipakaon kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga ikaw giuhaw ug unya amo kang gipainom. Nagingon si Jesus, kadto bang time nga nakakita ka sa imong silingan nga nagkinahanglan unya imong gitabangan? Adto man ko didto presente. Then moingon ang Ginoo, then welcome my son, my daughter. Uban ka sa ako didto sa akong gingharian. The rewards of those who do good always, na kinasing-kasing gayon ang gingharian sa Dios or ang kinabuhing walay katapusan. Ang pangtulo nga mensahe is time will come kuno, there will be some judgment, there will be some punishment. O kinsa man adtong makadawat og judgment nga dili maayo. Adtong mga tawo nga diha sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi nakadungog na nagkinahanglan ang iyang silingan apan nagbungol-bungulan. Adtong mga tawo nga they failed to do the good thing and they failed to do the right thing. Kanang klaro man unta ang mata, unya nagbulag-bulagan. Maayo pa man unta ang ang iyang dalunggan, unya nagbungol-bungulan. Because they miss to do the good thing and the right thing. Then, ingon ni dinhi sa atong ebanghelyo, sige, ilabog ini didto sa kalayo nga dili mapaong. Kay tungod sila nagbulag-bulagan man, nagbungol-bungulan. There will be some judgment. Og pagahusgahan kita diha sa atong mga binuhatan. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, akon balikon. Aron kita magpabilin sa pagbuhat og maayo nga dunay paghigugma, kinahanglan atong dawaton ang atong Ginoong Hesukristo nga maging hari diha sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang sukaranan sa maayong tawo makit-an diha sa iyang pagtabang
sa iyang isigkatawo nga kinasing-kasing gayod.